guys, padung namig kuan anda. Sa tres ha, tres o mga to mo, tres. Mga Lego meron. Ito na minay. Mga lagan karang ni nauban. Extend ag birthday Ilia karon. Das Ilia guys. Oo. Guys. Ay, asa man mo kalog. Kita-kita na ta dadto. Kay magsamsamig dagat kay mga wani mo panuhot. Basig pang panuhot ning among mga ubo. Makita ko din mga puling. Makita ning mga kuan. Kita ra tad to guys. But second guys kay magdaaw ako nung nagdaag shampoo ug sabon. Adi man kay magbanlaw. Unsa naman na mo may di naman mo buwa ning dagat. Di man magbanlaw. Madama na te. Aw ini kuan. Di na ta mamanlaw ya arong mawag panuhot. Oy banlaway kin. Oken. Di ba lagkit din yung buhok. Inas ate Josie ngam ato na ta. Ikaw maligaw. Padung na may ter dagkag spine nila murang kasi mga naog dagat. Pantay kita mo mga kagawa nga mo. Di mo magsamsam dito ha. Nagnaog mga dagat. Lagi kay paano kapuan kay naong. Dagkoy bunbun. Di alam. Ilia. Ilia Kim. Day. Ilia. Bebe, dara be. Dati Josie be, padung na may dagat. Kaya pa seryoso hang inday. Kita na ta dito guys. Mga aliwaros na yung mga kaiwan. Mga sore pang natuson. Kaya guys. Guys, umorder mo cake guys. Dara na dapit ya. Sa PM lamang ko ninyo ha. Kaya na, lami zig kadyo ilang cake. Kina lamian, promise. Uy, a cake, hindi na na? Ha? Dispo na nan, baka nan? Oh, tanan. Isip mo ito guys, paadun sa Google ganina. Mag-assist ko, problema ko. Karamong paninahan nga pa ni Jekron. Check sa na mga ligid. Kaya ron di may mga platan, basta sa mga baklay na may kagtuan. Anda. Baktas bitbitin ko ko Bit kasi mo. Dadungan nandyan nila sakdan. Ilia Kim. Day. Apit ka? Anda, magmong ka na magkalo ni mo. Parihan naman sa papagbuk. Gawang-wang na. Abot na mi guys. Diat. Paano sa, para sa ate. Abot na mi. Amar ang balikag ang mga baon. Saan da? Hanggang mga baon to pa to. Hi. Ini. Ha? Video ra pa ko ti. Hindi iro. Pwede mo masad? Pwede na may masad? Mora mga leader untas dagat di. Wala, pang mga ladyo lagi. Imo butang gi tayo mo giabog. Mo giabog. Mulakaw dali. Palayo. Ala, parang madekanize dali. Palayo kay nas kini. Ladyo di ay. To amdag ladyo to ah. Sa oras sa akuan. Sa oras sa dani mo ag dagat. Ako nimo tubag. Guys, sir mo ti meron ka himus, ka guwapa ka jo. Asa mo tindira dali. Ikaw magluto. Ako, ha? Ikaw magluto. Iyaw. Bitaw. Purot no. Magluto-luto din. Purot tong pagkain ako ibuluto. Be, hamang imong slipper. Hamang slipper nimo. Nakibili nag-slipper ni Inday. Guys, dahil na Miss Anda, grabe arang ka-view dari. Arang ladyo sa lam arang ladyo pala magtubig insa na siguro ning hapon mo day. Di na ah. Sa duha ka laki si Kinkin ug si Kuya Gail to ah. Na guys. Si Kinkin ug si Kuya Gail to na dito. Nadaghanap pa si Kadyo din nagkamang-kamang guys ang gibaklay nga mga insa man ni. Mga crabs. Sihi. Ti. Hani man ti aron daghana Kadyo ti. Kami gapon nagkilahon. Ti, daghana Kadyo nang gibaklay na hani man ha. May awang. Ate ko na. Mamitik na. Kara ka naman kan Crabs. Di kanang may Maniit. bye. Way. Tangkaat. Umang. Mo na umang guys. Na. Mane bye pagsusud la maglang buho. Wala sila yung mga batasan. Wala sila yung mga bay na aning sudag ilahang mga bye-bye. Diyan bay pa isda.
Hala, ron daghan na jud nila guys na. Grabe nagibaklay na sa kanila sila padung. Ito anay, passport man na. Passport na. Grabe ito ah. Mo ka itom. La sige, kumbati. Ta grabe silang tulo oh. Wa pa jud nang gijakit. Grabe ni mga bata guys. Saan man gad jud. Insaan man gad jud nga panagsaraman makatamak og dagat. Na wa ri dari mo laag di pen bigalaag. Tino. Majo gani kaning laag. Nagkakabiha, kusog ako na. Karon pa man gud mi nakita na ng Ate Amy, sige na may dani ni jag conversation sa kuan. Ja karon pa mi nakita gud sa personal na arang kasi kabuutan. Susud ginaw ko. Blagi ag bibi. Uy, ginaw kabihib lagi. Lipay ka be? Ha? Lipay. Inja na tamo gumugumug kaya mang inita ha. Bigas aram man ka biudari nakakajug nang hunasan ha to na silang tulos gay si Kinkin ug si Gabriel to dito ah to na sa nagi pamunit dadto nila di man makita na sa mga man kami dari sa Mislandong kay grabe imitam samot sa mi kapagod Ilya Kim be yeah, guys extend sa birthday ni Kim padagat dia gamang leader yes, lo Julia. Yung lady dia. Seryoso ka dyan. Seryoso ka dyan. Uy, kinsa mo ning tando na sila ko ni Kawad. Das Kuya Mario. Thank you ka ya kay imo magidada ni. Thank you pagtay dia. Sunod na pud asa ka pud mi daning ko ana. Mag-enjoy sa jud mi dari ron. Magkamang-kamang mi dadto unja. Oh, kamang mi dari unja guys. Ah guys, kamang-kamang kuno si Ilya dari unja. Janggok doon ang mga umang. Yeah. Wow, ang ka-view dari ka ajo. Say nga dani nga bi. Wow, orang ka-view jud as in. To sila skin Kuya Gal si Gabriel lang tulo to ah. Wow, grabe ka-view. Kakajug hunasan. Maglubog-lubig na noon, maglubog-lubig mo din na unsa guys. Dai guk na tong naghang umang dai to dai. Ka? Ano man? Di ko budget. Sa number 4 paloy. Ako na ko ni kuan knowledge engineering. Kuya, daghan na mo kuha. Nana sila guys, nagadagan arang inita pagpandong. Pagpandong kay arang inita. Pagpandong. 2002 ako itong baba gikan sa Saudi. Grabe guys. Wow. 9.7 million. Grabe ka nang may umang to guys. To ah. Umang to nang gilumba. Jara man tong deewon guys. Sa ngayon 2 years ko. Hamas mo pa? Hindi ka na itong gipasaran ni si Mato. Kabuan. Operate ng 3 buwan. Guys, mau nig among sobra gapos birthday ni Kim. Mo among gida. Daikik. Ya, haman nang ipanghasek. Ang gawin nila Dada pa litson, paksiw, ago, dahil spaghetti, plumbing. dahil biko, nabilin. Of course, na agad dyan, ang bulanghoy. Wow, nami bulanghoy guys. Luto. Ayan. Ako pa rin Okay. Yan, bulanghoy. Kan ka? Nganta rin sa bulanghoy guys. Muna imong baon dari. Wow. Upos pira nini Google. Yun lang nagagamit. Biko is real. Apa? Nagdami daan na rin suka o kuan. Mga panakit kay jagnay ilang mapulitan datong mga kinasun. Ken, narang inita Ken, pagpandong Ken. Tas Ken guys na. Namoy kuha. Full operation ng Boracay. Namoy kuha. Sa totoo lang. Nagtudum. Asa mo ko nga to dara pa Napoy gaman yung bahay. Ano? Cake lang sa kalam. Pintuan. Teped. Kaan sa ko guys kay kutas. Birthday man day sa mga kauban karon pa mi kahibaw. Sa sakto man day cake di aday. Birthday man ni mo ron day tang kantahag happy birthday to you. Happy birthday. Ikaw Blue di ka. Grabe gisang kandel 5 paeng hantud hapon. Grabe, day mong kon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday man niya guys. Hi sir, magong hapon. Wala to na may napuwak. Happy birthday, day. Karela masalin-salin na lang magatang. Dali na naman. Na.
Tagamang subaon niya. Subaon na mga manginom ta dani. Extend ako ang Ilia birthday. Sir, isagulan din ka ng taduay, sir. Napakaban kay na ilangaw. I don't drink. Di bitaw sige lang oy. Di may naman gamay food. Kanta, sir. Naikwan. Mga bata guys to nangaligo na sila. Langupat to Siga, si Kinkin to mura ng mga negro. Tapos do ka baji. Kusog-kusog di ra ba mo third cupping? Andiyan na mo ato dito guys. Kaping. Papahawayan sa Ag inday ikaw. Ligo na ikaw. Sud ang mais mang Ligo na bibi. nagpangibot sa. Ligo na bibi inchikay ha. Pero ka magmaisang sa iyo ka. Di naman na ibton. Ligo na ikaw. Tapos pa nagsugban nag-fish. Ni mo ba? Ato mga ugat man. Guys, naikinilaw guys dia. Parisan na mga ubulang huy. Wow. Dana sir, kaya nagkuhan, bulang huy with kinilaw. Ikaw na may toko. Sasaway na nanghid pag mangihi. Kagwang na na guys, ni doon nagtubig. Ayaw kuya. Hapit na. Nagtubig. Ha? Kung ba't tubig, kaya maligo na meron. Maligid-ligid ha? To dito. Hani? Hani? Na dito tuyong. O kaya ang tuyong kay murag ka ng isa gusto ka ng manaanas siya. Kunong gamay. Isa gusto ma-destroy bitaw sa gusto siya steady ka. Nakunoy has gamay. Taway ni mga bata ate. Nakunoy has gamay. Waanin jo tiguma. Na diha. Oh, ginoo ko pa sa saway ng mga bataan eh. Ginaras game ni nakakawa. Hoy, makaigo mo, be. Ato, be, kay mga pulingan mo, be. Psst. Grabing bibuhas do kalaki. Oy, ay kay mo pagbulad ang init kay ang inyong panit sensitive ra ba na? Ay ako to ako bukbaje kasi imo po ng anak. Atong isa. Karon sa. Magkara isa mo silingan. Birthday na sa isa ka nang nagpandong-pandong. Birthday na niya, umikay bawag isa dayong birthday ron. Oh. Kantahin niyo sa tinday, be. To, kantahin niyo kay isa rong birthday. Ikaw. Kana injo silingan dai. Dadig bulang huy. Happy Yuyo. Happy Yuyo. Happy birthday to you. Ikaw. Happy Yuyo. Ay, Grabe kuya ka, pila-pilti. Pila-pilzit ni sa taon. Grabe ka. Kamang ya, kamang. Grabe ka. Arang ka din taong ko anas dagat. Grabe ka. Hala, grabe ka. Hala. Arang ka din taong bibuhan nila guys. Lagi lang magwang baji ni Gail guys na. Ilan ang kamagwangan. Sunod si Gail, Kinkin, si Ilia. Matingad dyan sila nganong karon para ka kuan. Ang anak sa gawas. Anak ni Gabriel sa pagkaulitaw. Harap patanawon nandiyan guys. kana ba Ready na ka maligo? Tsaka ka uban nila ate. Ikaw. Pagkaloon sa pagjakit. Grabe ka. Abad ako sa Guniti day ha. Kaya dyan mo. Kuan. Ha? Pwede aday na nang bubutang ilusyon ng naong. Asag dira. Gakaw man. Ikaw, maligo na sila. pero Guys. di wa may mga li. Ha? Okay na sa gawing ano. Pero wa may mga li. Nasa ko nga. Iliya na sa dekata sa lusyonan day. Maligo na miron. Dapat sa kuon kang boy abunda nga hotel nga la Carmela La Carmela, station 2. Di Panas Iliya. pero daghan pa mga bago. Bijang ati to Ay mga pagang, di ba? Pero nga wala na yan. Panas Iliya. To Sila to Oh, puro Iliya. Be. Sauna eh. Tapos kuya Gael na pa humuhumo na. Masuk ka nagtubig kay nana ni doon nagtubig. Ganina kay aram patula jo akazo guys karon ni anang kuan na. Station 1. Mataob na buti ni. Station 3. Pag-abot dito sa bangka, inani man ako. Karang nang bibuhan nila skin kinog ni Gael. Kuan mo lang mga kuan mo lang mga kabaw warang ituma. Hoy. Ano ni tawag na? Palihok. Wala ka makatawag. Asa ako nga nang guys, dai sinog ba guys di ah. 92. Yeah. Sinog ba? Napahak na sinog ba? May mga ito ugoan. Bangus. Hindi, kasi mo gitawag day. Ate, tawag ako. Kakuya kin mo rin nag-aba. Adyo da ka, malusot sa ka.
Sudah ka malusot dyan ka. Boy. Ang baboy na. May buhang gayal. Huwag na kinyan. Ang kuwan daw, ang loob. Ang loob. May buhat to kalaki eh. Yes, ma'am. Lamang sila ko eh. Adyo ka nga na day ka mulusot. Adyo ka na day. Darata dali. Darata dali day. Iliya. Hindi ka sila kuya to.